Oh no! Oh no! Oh no! Saan naman eh? Mami. Saan naman eh? Dalam ko kaya kaya diri ah. Oh no! Masa ako tubigan mami? Tubigan mo. Hindi. Ganahan mo. Ganas na? Oh, pandal. Makin pandal. Dalam ako siya. Boy! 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 Stop! Oh no! Ma, alam mo niyo, pag muanan siya, No! pag muanan siya, hindi ka maka. But if you miss it, Adi, o, 3 ka na ba, 3. Kung na kay mapatong ka na, wala kay, wala, 3. Ito, may ganyan pa. Set out of 3. Out of 3. Ang simal. So, kung na kay
If there's one, if you can perform one, then you can make it one. How do you? Hindi, ganito yung ano. This one. Not this one. So from there. No. That has to be here. No. That's fine. One. Look. It's hard, man. I know you can't even do it. Oh no. Isa lang. Sige. Sige. Kaya ba? Oh. Alin na? Ayaw na. Okay, papa. Oh no. Ito. Kuha nila dito. Ano sa mga kapoy na gawa ko ito. Okay, 3. Wala pa. Bakit naman? Tanaan na. Ano ba yun? 1. Ayaw trapuhin. 2. Three na. Si Mama. Ayaw ko ang pulpos na Makuha man na. Wait, ano ba? Mama, ito na po. Sa'yo, dahil. Isa. Ako sino ka? Ikaw ba iwan ka, mama? Ako sa ito. Sige na. Tumisi, mama, boy. Iwan, ikis, mama. Iwan. Wow. Ilan ba? Ha? Ilan ang mga ikot siya pa po dito? 2, Oh no. 3. 3 na. Wala man. Wala na? Ay, nagwapa man ako sa buti. Magkagwapa man ako. Okay, ayaw. Next time, kay Char ko lang ako ikutan mo. Oh, finish. Kuya. Ako na ako ikan. Bilis pag-ubay sa nakuha. Sige. Ano, Lobe? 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 Boy. Di boy, na-challenge mama boy. Uling na na. Uling. Uling na na, mami. Uling. Oh no. Oh no. Oh Sino no. sama? Pagdating sa anak. Question and answer.
Sila, dali ah. Ang isa. Dali ka, gaya sa nada ka. Question. Question. Okay? Dali. Girl. Ano ang big one? Hindi ka sa ako. Oh no! Hoy! Oh no! JRG, Happy New Year! Happy New Year, JRG! Buha! JRG, Happy New Year! Happy New Year! Oh no! Oh no! Linda! Ma? Hindi! Mas movie. Hoy! Okay. Kami, hoy! Nasa may kwan, anak. Kana, kung di mo ka-answer, magkaon mo anak. Magka-answer mo. Wait. Ano chocolate? Eh mo? Ako chocolate. Saan mo gusto? Cloud9? Oh, Cloud9. Cloud9. Lemon. Na, hapit na! Oh, hapit na siya. Oh no! Oh no!
Wala na? Eh! Ayan, kaya kasi makuan mo. Ibutan naman ang diligan mo. Na. Ibutan mo na dili. Dalong diha ang kuan. Kaya na lang isang paano. Butan yung kuan. Baby, diha paano ka. Oh no! Georgie, shout out. Happy New Year. Oh no! Dito na din. Pwede naman. Dito. Yeah. Yung siya ko na. Kulang pa lang ako. Wah, mana? Kuan sa inani kang butang sa ani ka. Ipanong. Ako paglawas ko. Ayaw yung gibo. Oh no! Dili mga kuan. Wala rin. Ano magbiko ka? Pwede kayo magbiko. Sa focus. Naglatik. Kapoy kayo magbiko. Maglatik pa. Oh no!
Sarap ang tawa. Oh no. Oh no. Da-da-da-da-da. Uy, Wala. Maikwan. Kulangan pa? Ha? Jangan gitu. Oh no. Ano sa pilit oh? Oh no. Ano ba nasabi? Biko! Ginawa siya na. Lawan sa kanila. Oh no. Ay. Oh no.
Oh no. Ibalik si Tanga. Kalau mula pa na siya naman, ano na siya. Oh no. Oh, masarap wag. Nasi Salamat. Oo, okay mo. Yarap. Ang hirap na lang na, kaya sa'yo mga kainakot sa mga kaon anak na o natin. Kawan na natin. Ang hirap. Hindi ako yarap. Hindi na yan, kaya parang inubutan sa ilalim. Ikaw mo na ako. Ikaw ba kinakot? Sa iba ko? Ano ba? Diba? Ayun, pagdukot. Oh no. Oh no. Nagmaliyaw. Balik-balik man ako niya. Bukas naman. Ang kadali para magdukod. Tapos mang dagoy, sige daw eh. Pagwapa daw eh. Na football kay di tilapan ang Luwag. luwag. Sige daw. Hmm? Pagwapa daw yan. Smile daw. Smile ba? Nakapang latik. Oh no. Ay, did it.
Tanaw dire, pamiran ako. Oy, huypan. Abi na ko huypan. Abi na ko huypan ay. Hmm? Makuan siya, mapagod. Dili lagi. Makuan siya gamo. Or butangan natog dahon no? Mami no? Butangan dahon? Mami. Butangan natog dahon? Luto na eh. Kunain guys, ano. Woo! Biko! Shout out dyan!